Pater Cus, Custe Diminium, Pater Cross, Domini Jesus. Takong pagtawad sa balang amaan nga anaa sa kalangitan. Pinagi sa imong anak nga mao sa Ginoong Hesukristo, Master Emmanuel Sagrado. Simbawon ko ang imong ngalan, maghari ka kanamo, tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Mga isuon o sa mga sagrado Corazon Senior ug kanatong tanan, mayong buntag. Aniya usab kita nga magsangay usab kita sa pulong sa Ginoo. Mabasa nato sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 18. Ang Dios nag-ingon, aniya ang akong gipili nga sulugon nga akong gigugma o gikahimot-an kaniya. Pakunsaron ko ang akong espiritu ug iksangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawan. Busa migsuon, ang atong pagwali ug pagsaysay maigsuon pinagi sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo maigsuon wala lamang kini nga naglangkob sa usa lamang ka tawo, kundi ang Espiritu Santo nga mag-uban ngani kanato. Mag-uban ngani kanatong tanan. Busa maigsoon, mabasa nato sa 2 Corinto kapitulo 13 bersikulo 13. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pagpakig-ambit sa Espiritu Santo mag-uban kaninyong tanan. Busa maigsoon nga ang Espiritu Santo mag-uban ngani kanato. Dili lang nga ang Espiritu Santo nga usa lang ka tawo mo angkon niana. Busa nagsulti ang kasulatan nga naingon mag-uban kanatong tanan. Busa maigsoon sa mabasa nato sa 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 3. Pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan unsa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Busa misuon, magpasalamat kita sa Dios. Pinagi kaniya gibuhat niya ang tanan tungod kanato. Busa kita misuon gibuhat kita sa Dios gikan sa yuta. Gihuypan niya kini o aron makaginawa ang tao. Busa misuon, naingon ang kasulatan. Mabasa nato sa 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 49. Ingon nga nagsulob kita sa dagway sa tao nga hinimo gikan sa yuta. Magsulob unya usab kita sa dagway sa tao nga gikan sa langit. Duang klase atong sisuloban maigsoon, dinhi sa yuta o didto sa langit. Busa maigsoon nga kini atong isip usa ka lawas, isip usa ka templo sa Dios ang gihatag ngani kanato. Kini ba atong lawas maigsoon makaambit ba kini ngadto sa gingarian sa Dios maigsoon? Mabasa nato sa 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 50 nga naingon, mga igsoon, ang buot kong ipasabot mao nga ang hinimo gikan sa unod og sa dugo dili makaambit sa gingarian sa Dios, ug ang butang nga madunot dili makaangkon sa kiniya niadtong walay pagkadunot. Busa maigsoon kini atong lawas kinahanglan pa kini mamatay sa makausa. Gingon pa sa kasulatan maigsoon sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Ining gamatay sa tao maigsoon, ang atong lawas giingon pa sa kasulatan mapauli sa abog. Ato bang mabasa sa kasulatan maigsoon? Genesis kapitulo 2 bersikulo 8. Ecclesiastes 12:7 day maigsoon. Unya mopauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mopauli sa Dios nga mo'y naghatag niini kanato. Sa ato pamigsoon,
Ang una kay ningon man ang pulong sa Ginoo nga inig kamatay sa tao asa paingon atong lawas mapauli sa abog o ang espiritu moadto sa Dios. Mo'y giingon sa kasulatan mayigsoon. Inigbannaw na sa tao mayigsoon, aya dayon kita og sulooban sa espirituhanong lawas mayigsoon. Ato bang mabasa sa kaluwasan mayigsoon sa 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 44. Iniglubong nining lawas nga lawas yutan-on apan kun banhaw na kini lawas nga espirituhanon. Busa mayigsoon 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 46, dili ang espirituhanon maoy naguna kundili ang lawas nun ug mosunod ang espirituhanon. Aya padayon mayigsoon. Ini kamatay sa tao mapauli sa abog. Una mapauli sa abog ug ang espiritu moadto sa Dios mobalik. Busa mayigsoon mabasa nato sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 30, kay kun banaw na ang mga patay may sama sila sa maangil sa langit ug dili na magminyuay ang malaki ug ang mga babae. Kung kita daw nga banahon, wala nay giingon may sama na kita sa maangil nga wala nay kaminyuay ang mga laki ug babae. Panahon sa pagbanhaw igsoon, katong mga tawo nga nangamatay banhawon sa Dios nga iyang mga pinili. Buhion niya usab. Ato ba usang mabasa sa Ezekiel kapitulo 37 bersikulo 5, kay ako ang Ginoong Dios nangingon kaninyo, paginhawon ko kamo ug mabuhi kamo pag-usab. Hatagan ko kamo maugat ug unod ug panit ug hatagan ko kamo gininhawa ug mabuhi kamo unya. Makaila na kamo nga ako mao ang Ginoo. Aya dayon kita makaila sa Ginoo kung banhawon ka na sa Ginoo, buhion isip sa inigbalik sa Ginoo ang mga patay hukman, buhi man o patay din sa kalibutan, banhawon apan katong mga tao nga buhi pa ning kalibutana, bayaon sa langit. Mabasa nato sa 1 kapitulo 5 bersikulo 28-29, ayaw kamo kahibulong kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog. 29, og manggula sila sa ilang lubong kadtong maayong binuhatan mabanhaw og mabuhi sa dayon, o katong daotang binuhatan mabannaw apan silutan. Busa mayigsoon, dinhi sa kalibutan dapat magbuhat kita og maayo. Kay pahukman sa Dios sibo sa imong binuhatan. Kay atong mga binuhatan mayigsoon nagalista na kana sa libro sa kinabuhi. Busa kanunay kita mangandam sa espiritual lawas, kalag og espiritu nga dapat kita nga magpagabalaan ngadto sa Ginoo kay mao kana ang iyang gisugo ngani kanato. Mabasa usab nato sa kasulatan sa 1 Tesalonica 4 bersikulo 16, unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios, og mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Busa mayigsoon banhawon ni Kristo katong nagtuo kang Kristo. 17, unya kita nga buhi pa niadtong adlaw bayaon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo, og kita unya uban sa nakanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod nining paglauma. Busa mayigsoon kita aduna kitay paglaom. Dapat kita nga magdasigay o nagmutuo kang Kristo. Kato day banahon, dunay unang pagbanaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo.
Karon igsoon ang pangutana, dagdagan na ingon nga makita ba nato si Kristo? O karon maigsoon kay makita ba nato si Kristo? Kay naingon mga kasulatan, tanan tao makita gyud si Kristo. Karon at panahon wala pa man nato nakita si Kristo sa pasabot, wala pa gibalik si Kristo. Makita gyud si Kristo giingon pa sa kasulatan. Ato bang mas babasa igsoon? Mabasa nato sa Gipatay kapitulo 1 bersikulo 7. Tan-awa unya moani siya uban sa mapanganon o makita gayud siya sa tanan, lakip sa naglangsang kaniya. Busa si Kristo day maigsoon makita siya. Karon nga panahon na wala pa may miana si Kristo nga makita siya sa tanan. Kay nigbalik niya mao kana ang isip panimalos ngadto sa mga dautan o pagukman ang mga buhi o ang mga patay. Busa angay kita mangandam sa atong tagsa nga kinahanglan mulahutay kita sa pag-alagad sa Ginoo. Ay dunay paglaom nga gitagana nga ihatag gani kanato. Kaya nga atong puloy-anan maigsoon dinhi sa kalibutan, dili kini mao kun dili temporary lang kini. Dili ni mao ang forever nga gihatag kanato. Isip kini siya mao ka lang kini nga atong ipuy-an, isip temporary lamang. Aduna kitay puloy-anan gayud, dili dinhi sa yuta kundi dito sa langit. Ug ato bang mabasa maigsoon sa sulatan sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 20. Apan ang atong puloy-anan ato sa langit, ug may nangpon kita nagpaabot sa pag-ani sa atong manunobos gikan sa langit, ang atong Ginoong Hesukristo. Sa to pa, unsay mo balik maigsoon? Mao si Ginoong Hesukristo. Giingon pa sa kasulatan, nagpaabot sa pag-ani sa atong manunobos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ang mobalik maigsoon nga makita gid sa tanan nga mao si Ginoong Hesukristo. Giingon pa sa kasulat. Og dinhi ra ako kutob sa akong paghisgot sa pulong sa Ginoo. Unta ang ato masabtan og ato usab kini tiwason sunod mga igsoon, aron dili usab kini taas ang atong mga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Atong tiwason sunod og mga igsoon, og unta nga masabtan ninyo ang atong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Og comment lang mo maigsoon sa akong video, o kanatong maigsoon og panalanginan kita kanunay, og God bless us. Salamat maigsoon.